Nah, hala sunog. Lah, ini kay diri oh. Nah, kuya ang wire na ba? Alang wire bay malapit Yung wire na ko. Gado ning kirikuan ko ning wire. Delikado ba ng wire na makalaptik ba na oh. Kayo malaptikan ta na ah. Lah, tabok sugas balay. Kusog tayo eh. Yata kasi ang motor bay. Dinila ko kaon ang motor niyo. Buloy ana ito ko nimo. Wa ang motor nimo. Ayun lang. Pasaban ka. Ano lang bay, basi mo ana ang kuryente ba no? Klaro anak maana ang kurente anak. Kawa ta bay kayo. Dito lang ba na? Nah, dito ta dapit oh kay kurente anak. Nah, nih ambulansyahan eh. Tubig ko bay. Basta dito sa tigas balay oh, unahan ko do. Unang gibalay. Lasog mo gikuan gud. Tabok may dito, tigas balay oh. Tabok pinas pigas balay. Kurente ko na ang kagpuste ba napiko. Is kainit. Wala napiko gyud yung kurente oh. Ang puste ba? Bantay mo Wala oh, ang poste na piko gyud ayo. Napiko ang puste oh. Usa punis matatuhan si dagan-dagan. Pagkadugaya kani bombero. Kuya awat na mo. Palayo ka dami ko eh. Nah, kamu palayo na mo daan kay mana maapil mo ano malaptikan mo ng kurente. Traffic ako kusog na kay sa palayo eh. Nisulod ang bayi dito bay. Nisulod ang bayi dito bay. Sulod? Nisulod. Ati sulod ang bayi. Skilid, ara. Init ra ba kayo dito? Bandai. Bandai kamay. Hello, daw. Matabang na. Girinar bitaw no? Kurinte na pura na. Unsa kayo munta na ni? Lah, ang wire bantay tagakan nag-wire. Facility no. Isa ka ng Kalyani eh. No, grabe nakakaitom sa kuan lagi sa aso. Kayo? Napay sakinan da sila. Napay sakinan dato wala nagawas. Magawas ra to na dari. Ikaw yun ang bayaw ko yung biro.
dugay mo biro ka kuwan po. Sakyan ang daan ako, sira ko na may tao na po. Risky rin na. Na, init lang ako napadlongan rin yun. Ha? Wala may tao diyo. Nay? Ha? Hey! Hindi na, ipagyan natin ito pag out na ito. Alas 5. Kanyo, dari sa dinasa na pe. Adolo ko ganun yung ayaw. Bago pa ni kagkuhan gini nga, wala 5 nga. Paglabay ni mo, wala no. Utumulbo. Bago ba ng wala? Kapit na nga dulo. Sakyan ang dato, napautang sakyan ang dato ba? Dalaway balay-balay ng tigas ya. Dugay ba kayo pong biro? Init na kayo din galing. Dito na awa. Init kayo. Ay pa kayo pa ko dito na? Dito ang tayo ano tayo topic. Dito yung paggamay pag yan. Sa